Maayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP Giholngan City, Philippines. Daghang salamat nga kamo nagpadayon gihapon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Maunay akong kalipay nga ikaw ug ako magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Kay maura nay atong pag-espirituhanon nga pagkaon. Ang pulong sa Ginoo makatabang kanato. So sa dili pa kita magsugod, magpasalamat lang ako sa tanan nga mitabang sa pag-prepare sa snacks, sa pag-prepare sa sound system, sa technology. Daghang salamat kaninyong tanan. Sa dili pa kita magsugod, magampo kita. Among Amahan nga langitnon, daghang salamat niining panahon karon nga kami makatuon sa imong pulong. Daghang salamat sa Espiritu Santo nga imong ihatag kanamo. Daghang salamat sa Espiritu Santo nga mo'y musulod sa among kasing-kasing, nga mao'y makapa-encourage kanamo, nga mao'y makahatag og ideya nga kami makasasala, Lord. Nga kami gakinahanglan og Misaya, gakinahanglan og mangluluwas, gakinahanglan og maglimpyo sa among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga ikaw ang among teacher karon, palihog og preparar ang among kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa atong normal nga pagtuon, normally mag-review kita para mahibaw-an og hain tagikan og hain ta padulong. Kay usa ka semana kita nga wala magkita. So pahinumdum lang. So sa akong pahinumdum nga gikan sa kapitulo 13 hangtod sa 17, usa lang ni siya ka sitwasyon, usa lang ni siya ka gabi. Gabi nga usa si Jesus ihatag niya ang kinabuhi aron nga kita malukat, aron nga kita mahugasan sa atong sala. So this is the last night. Og siya nagpahinumdum sa akong giingon ninyo sa review, nagpanamilit sa iyang mga disipulo. O kini usab panamilit usab kini kanato. Usa sa mga review nga di nato makuan gyud, dili nato malimtan nga gihugasan ni Jesus ang mga tiil sa mga disipulo. Wala ko kabalo og ang tiil nila nahugasan ba o baho ba kaayo, apan gihugasan ni Jesus. Naghatag siya tinun-an, naghatag siya leksyon kanato nga mag-alagad sa usa ug usa. Nga dili kita magpasikat kundili mapainubsanon. So ikaduha, naghatag siya bagong sugo. Iyang gihatag ng mga disipulo nga kamo maghigugmay ang usa ug usa. Kaya ako wala na, kinahanglan maghigugmay kamo. Di na mahibaw-an sa mga tao nga kamo akong tinuod nga disipulo kung kamo maghigugmay. Kamo usab din na sa BJMP, mahibaw-an sa mga tao nga kamo mga tinun-an ni Jesus kung kamo maghigugmaay sa usa ug usa. Mingon siya, ayaw kamo kagool, bisag wala na ko ninyo, apan akong ihatag ang Espiritu Santo nga may magauban kaninyo. O mingon usab siya, mingon siya, magpabilin kamo kanako. Be connected. Kay wala mo'y mahimo kung dili ka mo magpabilin kanako. Pananglitag sa suga din ha. Kung ang suga ninyo sa BJMP dili konektado sa kuryente, walay suga. Walay makita ninyo sa television. Karon mausab na nga gusto sa atong Ginoong Hesukristo nga kita konektado sa iya kada adlaw. Mingon usab siya, nagpabilin nga ako nahigugma kaninyo. So dako kayong pulong na nga si Jesucristo nahigugma kanatong tanan. Og miingon usab siya nga
Kinahanglan may balo mo nga naamoy kaaway sa kalibutan. Ang kalibutan dili gusto ninyo. Ang sistema sa kalibutan nga walay Ginoo dili gusto ninyo. Og miingon usab si Jesus nga kamo mahimong saksi nako. Kamo ang mga saksi nga ako gipadala sa Amahan. Kamo ang mga saksi nga ako maglimpyo sa inyong mga sala. Kamo ang mga saksi nga ako nahigugma kaninyo. So usana sa iyang mga panamilit sa atong tanan. Gusto na akong ipahinumdum ninyo nganong gisulat ni Juan. Okay lang kung akong ibalik-balik ninyo ni. Nganong gisulat man ni Juan, kining librong Juan, aron nga kita may balo nga si Jesus ang Misaya. Nga sa atong pagsalig sa iyang ngalan, makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. So mao nay gamay na tong review. So moadto na ta kita sa kapitulo 16. Yes. Chapter 16, guys. What's up? Nanamo mo dinha sa kapitulo 16. Yes. Iisa ninyo ang inyong tiil kung naa na mo sa kapitulo 16. Okay, versikulo 1. Mingon si Jesus, gisulti ko kini kaninyo, aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Mingon siya, gisultian ako mong sultian, nga adunay mahitabo ninyo, aron nga kamo dili kamo mawad-an sa pagtuo. Sa original, mawad-an ang interpretation mao nga dili mo mapandol. Mura ba niya og naglakaw ka sa gabi walay suga, walay sulo, daghang mga bato, mapandol gyud. So miingon siya, ako mong sultihan aron nga dili ka mo mapandol. So mao ginay original. Dili ka mo mapandol sa inyong pagtuo, dili mo matumba sa inyong pagtuo kanako. Versikulo 2. Mingon siya, hinginlan kamo nila gikan sa mga sinagoga. Og moabot ang panahon nga magpatay kaninyo, magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. So adunay pipila ka pulong dinhi nga importante nga atong bantayan. Mingon si Jesus, hinginlan kamo sa sinagoga. Sa imuha og sa ako karon. Murag dili kayo ni dako-dako. Kay ang uban kung dili ka kung ang imong simbahan miingon sila nga papawaon ka, miingon ka mobaling kog lang simbahan. Apan sa panahon nila wala kay kabalhinan. Ang simbahan nila importante kaayo. Kadaghanan sa nahitabo silang kinabuhi naa sa simbahan, naa sa sinagoga. Og ang imo mga paryente, mga igsuon nimo, mga anak na sinagoga, dili ka na makasulod. Mao nang sa ilaha importante sakit kaayo ni kung miingon ang rabbi or ang pangulo sa sinagoga, di na ka na makasulod. Kini nahitabo usab kini kung sa mga adunay mga relihiyon karon nga mga kulto nga kung ang usa ka tawo nagising, nagmata na nga mopahawa ni anang usa ka relihiyon, ang tibuok pamilya, tibuok nga amigo, dili na kanila pansinon. Kung naay birthday, naay kasal, dili na ka imbitahon. So murag mao gihapon ningon ana. Nining versikulo 2, ug miingon si Jesus, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Huna-huna ang magpatay. Mingon sila kabubuton sa Dios, gipatay na ako ni siya tungod sa Ginoo, tungod sa sugo sa atong Ginoo. Mingon siya adunay panahon. Sa akong
sa atong mahibaw-an, usa sa mga leader sa simbahan sa unang panahon, nga sa wala pa siya nahimong Kristohanon, si Pablo. So wala pa siya nahimong Kristohanon, iyang gilutos, iyang gikarati ang mga disipulo. Ang mga sumusunod ni Hesus, iyang gapatay o iyang gipambreso. Kay miingon si Pablo, mao ni sugo sa Ginoo ang akong gibuhat tungod sa kabubuton sa Dios. Mao iyang pagtuo. Apan si dihang na-converter siya. Sa dihang si Jesus nagpakita niya dito sa dalan sa Damascus. Nabutahan siya og nabutahan ang iyang mata og ang iyang kasing-kasing nabutahan. Paghuman nakakita ng iyang kasing-kasing nga si Jesus di ay ang tinuod nga manluluwas. Siya na usab ang nag-ebanghelyo. Siya ang nagpunta dito sa Turkey, dito sa Greece, dito sa Middle East. Siya ang nagsabwag sa mga balita. Og siya na usab ang nakatilaw og lisod sa kinabuhi. Gikastigo siya gusto, gipreso, doon ta siya, gibato siya na ang iyang barkong gisakyan nalunod. Nagsikripisyo siya tungod sa atong Ginoong Kristo. Nakatilaw usab siya. Wala ba mo nahibalo nga kadaghanan sa mga Kristohanon usab makatilaw og lisod sa kinabuhi. Sa akong atong akong gisulat dinhi, gamay lang ni kaayo. Pero mao na yung mga nahitabo sa atong sa mga disipulo. Pananglitan si Esteban sa akong giingon ninyo, gibato siya, gipatay siya. Si Santiago giputlan og liog. Ang uban gipakaon sa leon. Ang uban nga Kristohanon gipaliguan og lana. Paghuman gisunog kay wala sila sulo, gihimo nga ang mga Kristohanon sulo. Si Mateo gipatay, giputlan og liog. Si Juan gipabukalan og lana. Si Pedro gilansang sa cross pero baligtad ang paglansang. Si James giputlan og liog. Si Andrew gipatay siya sa cross usab. Si Tomas dito sa India gibangkaw siya. Matingala kita, makapangutana kita, ngano maning mga disipulo ni Jesus, nganong nagbayad man sila sa ilang kinabuhi, nganong nagpakamatay man sila. Kung dili tinuod nga naa si Jesus, kung dili tinuod, dili sila magpakamatay. Apan tinuod man nga naay atong Ginoong Hesukristo 2000 na katuig karon. Misalig sila, mituo sila. So ikaw ug ako usab, wala kita mosalig og usa ka tawo nga istorya lang. Apan tinuod gyud nga hitabo nga naa si Hesukristo. Dina sa Pilipinas o dina sa Himalalod sa Negros, talag sara kita makabati nga ang usa ka Kristohanon gikastigo. Apan naibalo mo sa akong giingon ninyo, dinhi sa tibuok kalibutan, kadaghanan sa mga Kristohanon naglisod sa kinabuhi. Bisag dito sa Africa, daghang mga Kristohanon nga gipamatay. Dinha sa Saudi Arabia, dinha sa lugar sa Bahrain, Afghanistan, Iraq, daghang mga Kristohanon nga naglisod sa kinabuhi. Mura og nahurot ang mga Kristohanon sa pag-abot sa mga Muslim. So,
bisag karon lisod kay ang kinabuhi. Sa ato okay lang. Apan daghang mga Kristohanon nga nag-antos pag-ayo karon. So sa inyong pag-ampo ato silang iuban sa atong pag-ampo. Versikulo 3, kini ilang buhaton ang mga kontra ni Jesus, kay wala man sila makaila sa amahan o kanako. Unsa may konteksto nga giingon ni Juan. Kining mga taong wala makaila, mao ni ang mga Hudiyo, mao ni relihiyon nila. Nga unta kining Hudiyo, gipili ni sila sa Ginoo. Pinili sila. Nga anong gipili man, aron nga sila ang magpreparar sa mga tao sa pag-abot sa Misaya, sa pag-abot ni Jesus. Apan, pag-abot ni Jesus, wala sila mahibalo nga kini di ay si Jesus ang Misaya. So, mauna nga ilang gikastigo ang mga Kristohanon. Ikaupat nga versikulo, apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila ni ini. Inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Siguro mga 30 minutos na lang ang mudakop ni Jesucristo moabot na. Ang buhat sa Espiritu Santo. Wala ko kamo sultihe ni ining mga butanga sa sinugdan. Kay ako uban man kaninyo. So sa tulo ka tuig nilang uban-uban, wala isulti ni Jesus ang tanan. O karon sa versikulo 5, muadto na ako sa nagpadala kanako. Wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Asa mo ato si Jesus? Asa siya moadto? Sa nagpadala kaniya. Kinsa may nagpadala ni Jesus? Ang amahan nga Ginoo. Miingon siya, mubalik na siya dito. Dili lang siya ordinary nga tao. Gipadala siya sa amahan. Gikan sa langit. So ang bot ipasabot atong may bawaan nga sa pagkatao niya sa Bethlehem ni Maria. Si Jesus di ay dina na. Sa wala pa buhata ang kalibutan, dina na siya. Versikulo 6. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kung dili moanhi kaninyo ang magtatabang. Apan kung mobiya ko, ipadala ko siya kaninyo. Unsa may gisulti ni Jesus ani? Usani sa mga theology sa pagtuo sa tinud nga Kristohanon nga adunay nga usa ka Ginoo, tulo ka persona. Mingon siya, mas maayo kaninyo nga biyaan ko kamo nganuman. Kay kung dili moanhi kaninyo ang magtatabang. Ang magtatabang sa original, capital letter ang mag, ang M. Buti pasabot Ginoo na. Magtatabang. Magtatabang, Espiritu Santo. Ngayon mutabang. Apan kung mobiya ako, ipadala ko kaninyo. Kinsa magpadala sa Espiritu Santo? Si Jesucristo. Unsay trabaho sa Espiritu Santo? Magtatabang, mutabang. Miingon siya nga ako mas maayo, nga ako mulaga, mubalik, kay akong ihatag ang magtatabang, ang Espiritu Santo. Sa unsa may tabo, pananglitan,
si Jesus sa 2000 na katuig karon sa kauban nila, si Jesus makita lang nila naa lang siya sa usa ka lugar, sa usa ka panahon. Pero ang Espiritu Santo bisag asang dapita, bisag asang sulod sa kasing-kasing sa tao, musulod siya. Mao nang dako kayong makatabang kanato ang Espiritu Santo. Pero daghang pang mahibawa nato mahitungod sa Espiritu Santo. Versikulo 18. Unya inigabot sa Espiritu Santo, iyang pailhon ang mga tao. Ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala o sa pagkamatarong o sa silot. Sa gisulti ni Jesus dinhi, tulo ka butang nga ang trabaho sa Espiritu Santo. Ang una, miingon siya nga pailhon sa Espiritu Santo nga kitang mga tao sa kalibutan makasasala. Walay laing makalimpyo sa atong sala. Walay lain. Si Jesus lamang. O dili kita mahibalo nga kita makasasala kung walay Espiritu Santo nga musulti kanato. Pananglitan. Pananglitan, daghang mga tao dinhi sa Amerika, tingali sa Pilipinas usab, nga dili mo to nga ang vaccine, ang bakuna makatabang. Karon, ang mga doctor diri, mga eksperto sa Amerika, sa Europe, miingon sila nga kung dili ka magpabakuna, dako kayong posibilidad nga ikaw mamatay. Wala ka may protection. Kadaghanang namatay diri sa Amerika, mga tao nga walay bakuna. Wala mutuo nga ang bakuna makatabang, pero kadaghanan sa nangamatay ang walay bakuna. Ako nabakunahan ako kaduha. Mausab ka na. Daghang mga tao nga maimpyerno mamatay sa kamatayon nga sa buong kinabuhi niya, sa tibuok nga kinabuhi, mamatay siya sa impyerno. Kung dili siya mahibalo nga siya makasasala. Daghang mga tao miingon nga mas si Hitler mas makasasala pa. Apan si Jesus miingon nga kitang tanan, kamong tanan ng mga tao makasasala. Kita unta ang atong diretso man ta kita sa impyerno. Tungod sa atong sala. Apan si Jesus mianhi aron paglimpyo sa atong mga sala. Kung mutuo ka nga ikaw makasasala. Pero kung dili ka mutuo, unsay giingon dinhi? Adunay silot. Wala may lain ang gihimo. Wala nay laing medisina. Pananglitan ang virus karon. Walay daghang medisina ang virus. Walay mga medisina nga makaingon nga makuha dayon. Apan ang dako kayo nga protection mao ang vaccine. Karon kung dili ka mutuo, posible ka nga magkasakit. Maayo kung naay daghang oxygen sa ato sa Pilipinas. Mausaw ka na. Kung dili ikaw ug ako mutuo nga kita makasasala. Adunay silot sa ato Apan kung kita mutuo nga kita makasasala, hatagan kita og pasaylo sa Ginoo. Hatagan kita og kamatarong. Si Kristo lang ang matarong sa tanan. Og sa paglansang niya sa cross, iyang gikuha ang atong sala. Iyang gibalhin dito sa Kalbaryo, iyang gibalhin. Og ang iyang pagkamatarong, iyang gibalhin dinhi kanato.
aron nga kita dili masilotan. Kung mosalig ug motuo kita ni ana nga mangayo kitag pasaylo sa Dios, dili kita malaglag sa impyerno, kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Daghang mga tawo nga dili motuo nga adunay impyerno. Apan ang atong Ginoong Kristo mituo, mao ang atong Ginoo miingon nga aduna gyoy impyerno. So mao nay trabaho sa Espiritu Santo nga magsulti kanato nga ikaw ug ako makasasala. Ga kinahanglan nga adunay maglimpyo sa atong kasing-kasing. Versikulo 9, pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako. Unsa man di ay ang pinakadako nga sala sa giingon ni Jesus. Unsa man nga dako kaayong sala nga ikaw maimpyerno. Miingon siya, pailhon sila sa ilang sala kay wala sila mutuo kanako. Ang pinakadako di ang sala mao nga wala kitay pagtuo ni Jesus. Mga tao nga dili mutuo ni Jesus nga siya ang manluluwas, mao nay pinakadako nga sala. Unbelief, walay pagtuo ni Jesus, mao nay pinakadakong sala. Mao nay trabaho sa Espiritu Santo nga pailhon niya ang mga tao aron nga motuo mosalig ni Jesus. O pailhon sila unsay matarong kay moadto man ako sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. 11, ug pailhon sila sa silot. So adunay silot. Og nagmando niining kalibutanang gisilutan naman. So si Satanas gisilutan na. Versikulo 12, daghan pa unta kaayo ako isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Daghan ta akong isulti ninyo, apan kamo dili makasabot. Pananglitan ang akong apo nga 6 years old, unom pa ka tuig. Kung ako siyang sultihan may tungod sa Biblia, may tungod nga ako nagtudlo ako dito sa preso sa Juan kapitulo 16. Dili siya makasabot. Apan kung miingon ko, Kato, moadto ta sa Tim Hortons, mo palitag donuts, mo kaon tag ice cream, masabtan niya to. Malipay dahil siya. Mausap na. Nga miingon si Jesus, nga daghang kong isulti ninyo, pero kamo, dili pa panahon. Apan, miingon siya, apan, inigabot sa espiritu sa kamatuoran. So, nagsulti mo siya may tungod sa espiritu. Tutulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. So walay laing magtudlo kanato, mao lang ang espiritu. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingon, pagbuot sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingon, kundi kung hain siya kung kinsay kamo sa iyang nadungog ingon man sa iyang mga sa mga butang nga umaabot. Mao ni usa sa mga trabaho sa Espiritu Santo. 14, bantayan ninyo ni. Mao ni importante kayo. Usa ni sa mga importante, himayao niya ako kay ang aniya kanako iya mang dawaton ug isulti kaninyo. So unsay purpose, unsay goal, unsay aim sa Espiritu Santo? Himayaw niya si Jesucristo. Pananglitan na igiingon nga selfie.
naa kay cellphone. Pagkatapos gikudakan nimo ang imong kaugalingon, self kaugalingon nimo. Kadaghanang mga tao gusto nga mag-take og picture sa akong kaugalingon. Apan unsa may giingon din sa Espiritu Santo nga himayaon niya ako, himayaon niya si Jesucristo. Mo na ituyo sa Espiritu Santo nga dito i-concentrate, dito i-focus ang atong atensyon dito ni Jesucristo. Mo na usa sa timailahan ninyo nga ang simbahan nga nag-focus nga ang pinaka-importante ang atong Ginoong Jesucristo. Mura ba ni siya flashlight? Ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo, i-flashlight niya, ipakita niya si Jesus lamang. Versikulo 15, ang tanan nga iya sa amahan. Kini amahan nga Ginoo. Ang tanan nga iya sa amahan, ang tanan, dili nga jutay lang, dili ang uban, mingon si Jesus, ang tanan. Unsa may mahitabo sa tanan nga iya sa amahan? Ang tanan nga iya sa amahan, akua. Tao ba ni Jesus? Ang tanan nga sa amahan nga Ginoo, iyaha. Yun siya, busa. Mingon ako nga dawaton sa Espiritu ang akong ihatag kaniya o isugilo niya kini kaninyo. So, mao na trabaho sa Espiritu Santo. Sa dili madugay, dili na ako ninyo makita, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Sulti niya, sa dili madugay, buti pasabot, probably in a few hours, dakpo na siya. Dili nila makita na si Jesus, kay patyo na, o pagkatulo ka adlaw, unsa may mahitabo ni Jesus. Mubayaw na siya, nabuhi pag-usab. Versikulo 17, pipila sa iyang mga tinuan nangutana sa ilang mga kauban. Unsa bay kahulugan niining iyang giingon kanato nga dili madugay, dili na kita makakita kaniya, apan tapos sa mubong panahon makita na usab nato siya. Ug unsa man usab ang iyang buti pasabot sa iyang pag-ingon nga muadto siya sa iyang amahan. Naglisod sila. Nganong wala man nila pangutana si Jesus nga naaman lang silang atubangan. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako, sa dili madugay, dili na ako ninyo makita, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gikalibugan? Sultihan ko kamo, versikulo 20, maghilak kamo o magminatay, apan malipay ang kalibutan. Mag-uol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Mag-uol kamo nga namatay, nga ako namatay na, apan mabanhaw usab ako, magmalipay no usab kamo, tungod kay nabanhaw ako. Og naghatag siya ko sa ka-example. Kung ang usa ka babay hapit na manganak, mag-uol siya kay miabot na ang takna sa iyang pag-antos. Kay bulo ka, lisod kaayo ng manganak. Dini sa among lugar, sa dili pa manganak ang imong asawa, adunay mag-eskwela kag mga pila ka semana or pila ka adlaw, tudlo ang kanila unsaon pag tie hope, pag ginhawa, na ay mga timing nga imong himuon. O unsaon pagduot nila, ikaw ang teacher, coach, kamong duha magkuan pod unsa nang ginhawa, kung unsaon pagtulod. Sa mga lalaki, walay sakit.
Apan sa mga asawas, sakit kaayo na. Mo ni gingon ni Jesus, kung ang usa ka babae hapit ng mga anak, mag-uol siya kay miabot na ang takna sa iyang pag-antos. Apan inikatawo sa bata, malimot siya sa iyang mga pag-antos, kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mingon si Jesus, mauusab kini ang mahitabo kaninyo, mga disipulo. Karon nag-uol kamo, apan makikita ra ako kaninyo. Pag-usab og malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Kay mabanaw man siya. Siya malipay kamo gusto. Kamo mag-uol karon, apan magkita gyapon kita. Inigabot niya atong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Wala di ay lain nga atong ampuan ang atong Ginoo lamang. Wala nay lain. Wala nay laing mga tao nga makadungog kanato kung dili ang atong Ginoo lamang. Mingon siya, pangayo. Mingon siya, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Importante kaning pinaagi sa akong ngalan. Nahibalo ba mo? Pananglitan lang. Muana ako sa Pilipinas og mobisita ako ni Presidente Duterte. Muadto ko sa security guard. Gusto na akong makita ang presidente. Kinsa may imong ngalan? Sa miing ko, Rugrason Iraw ba? Yung sila, wala ko kay balonin mo. Kinsa man ka nga mo bisita dire. Apan, pananglitan lamang nga ang among Prime Minister, si Trudeau, si Justin Trudeau, muhatag na ko og sulat nga iyang pirmahan nga gustong makikita ako ni Duterte. Posible usab siguro nga pasudon ako tungod kay naa may ngalan ni Trudeau. So iya kong abi-abihan. Mausab na, mingon siya sa akong ngalan, mag-ampo mo kay madungog mo, kay madunggon sa atong Ginoo. Unsa may mahitabo kung mag-ampo mo sa ubang mga tao? Ka 20, ka 50, ka usa ka gatus ka ampo, apan dili sa ngalan ni Hesus. Dili ka na dunggon. Naay mga relihiyon din sa kalibutan, mga tao nga mag-ampo sila sa kadlaw kalima, apan dili sa ngalan ni Hesus. Dili na dunggon sa atong Ginoo. Kay usa lang ang dunggon kung dili sa ngalan lang sa atong Ginoong Jesucristo. Hangtod karon wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. 25. Isulti ko kini kaninyo pinaagi sa mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay, kundili musulti ako kaninyo mahitungod sa amahan pinaagi sa yanong pulong. 26. Inikabot ni atong adlaw, mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan. So gibalik-balik ning pinaagi sa akong ngalan. Wala nay laing nga gihatag dinhi sa kalibutan nga dunggon kundi si Jesus lamang. So mo ni sekreto sa pag-ampo. Og ako dili miingon nga ako mao'y mangayo alang kaninyo. 27. Kay ang amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo kay ngano nahigugma man kamo kanako og mituo nga ako gikan sa Dios. 28. Tinuod nga ako gikan sa amahan ug mianhi sa kalibutan. Ug karon mobiya ako sa kalibutan ug mobalik sa amahan.
mubalik siya sa gingharian sa Dios. Tao ba si Jesus? Gikan siya sa langit. Miani siya dinhi sa 33 ka tuig ug mibalik siya. 29 unya ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, karon yano na gayud ang imong pagsulti dili pinaagi sa mga sambingay. 30 Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang o wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, karon mituo na ba kamo? Kamo din na sa BJMP. Mituo ba mo nga si Jesus lamang ang manluluwas? Nga si Jesus lamang ang makadungog sa imong pag-ampo? Mituo ba mo? 32 Ang panahon moabot ug karon mao na nga magkatibulaag kamong tanan. Mamauli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara nganuman kay ang amahan nag-uban man kanako. So, unsa may paglantaw ninyo sa atong Ginoong Kristo? 33 Kisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Mao to'y panamilit ni Jesus. Pila na lang ka oras, dakpo na siya. Yun siya, ayaw kamo ka-discourage. Yun siya, nabuntog na ako ang mga yawa. Siya, kamo usab, mabuntog ninyo. Kay ako na siyang napildi. Ako nang napildi ang mga yawa. So mag-ampo kita. Ama na mong langit nun, daghang salamat sa imong promise nga nabuntog na nimo ang si Satanas o kami usa mahimong successful sa among pag-alagad gana kanimo tungod kay ang Espiritu Santo magauban man kanamo. Daghang salamat usab nga ikaw lamang ang maka-answer. Ikaw lang makadungog sa among pag-ampo. Ginoo, nag-aampo ako sa mga tao karon nga naminaw, sobra siguro sa 40. Hinaot po nga sila maantigo, mahibalo, nga ikaw lang ang among ampuan karon. Ginoo, karong si manahona, hinaot po imo silang panalanginan dinha sa BJMP. Hataga silang kalinaw, Lord. Sa ngalan ni Jesu Kristo nga among manluluwas. Amen.